Ew. Ew. Ano ka dira? Samang kayo mo ka nahuman di ay. Nang-make up pa ganita, paghuwat diya. Kaya po na yun sa nang oras makapas pagyatag simbasan susi sa May ganan. tabang hipos ka, nara diha, tanawa. Buka po na yan ba ganin mo sa bag. Ba, man pa ipangita, uy. Ganin na ka diri wala pagapong ka nahuman. Iko ano na sa bag, ibutang. Tira ba itong simba ha? Panghipos, sige, dira ano, kay hapit ako mahuman. Susoy kita po dyan pahipuso na niyo eh, mga pitaka diri ha. Dala ko ni mga charger eh. Telepon. Hipos diha. Okay, kasing maglukuan ko dito, walingaw diri asa mga yabi sa motor. Kay hapit ako mahuman. Bitbito na po na ko ni mong cellphone. Sige, ilaw mo yung lotion ha. Ah, sa Mills Lotion eh. Unsa naman ang, nagkagupot naman akong bag. Ako bigay pambutang mga importanteng gamit dire. Mit. Ang binibi, tanawa mo, wala mo gi-arrange. Oh no! Ikaw ha, padulong na bata mo simba niya, minaldita ka. Di ikaw taniarin siya na ganina. Dagan na po kay gida. Pantog daghan na akong gidala kay mga importante ginang gamit to, mga pitaka, charger, ug cellphone na to, dira ah. Wala po nang imong gitasok, manatan na kay baw ka nga gamay ng baga. Sakto ramang gud tato, maigo ramang gud na imo man pong gilabay. Yun sa paniyo pagganahon na tanawa. Lotion o cream o liptit ang isod sa bag nang saman ka uy. Hindi, ako ra ning bitbito ning pitaka ug susi. Problema man day na, pwede ra na ibutang dira ah. Ikaw pod labay pug kab diretso pod. Ah. Puto na ko niya, bantay lagi ka. Oh, ambi daw mong lotion be, ambi daw mong lotion ni mo. Ambi, pa. Pagdali si sapot-sapot. Oh, maigo na. Tanawa naman. Pwede ra mo gud ni i-arrange ba? Ayun na lang orange be. Tutong-tuta. Palitin ko bag. What? Tara. Tubag-umbag. Tara, lagi. Pasto, uy. Pingan na mo palit ng manjug kag bag na okay pa man kayo to. Di na lagi maigo mga gamit nato sa akong bag. Sus, gusto lang yung ka mo palit-palit ng bag. Uy, tuara. Oh no! Igong ta, magagasto na punta ba? Hey! Nagmindot. Ay, kini daw ba? Ano? Cute. Ay, pretty cute niya. Cute kay color, oh, white. Ah, kini. Wow, ganda. Hindi pa magpili-pili nga parehar. Manabag ba? Ang purpose, butanganan na sa mga gamit. Alam ka. Oo, simple but elegant. Grabe ang atake, oh. Ah, pero di pa dyan enough. Kimi, favorite color na ho, pero medyo tako man. Hindi tako ko, be. Pero kini na dyan. Lindot. Sana, Wala ka. Grabe. Naman sa amin, be. Wala cute na dyan. Nana dyan pinapilian ba? Dali na, dali. Hindi na ko napilian. Yak! Nina, pahili na. Tagpilahon ka na yung napili. Grabe po ka ay. Dali ka na kapalit ng bag. Ano? Parang hindi nga, pilang bayron man. Oh my God! Dreams to come true, Dejo. Tara, sir. Lah, butan lagi ito yung papa, yung ipalitan ng bagay nga na. Sana ulbutan yung papa.